Miabot na sa 4 ang namatay sa whooping cough con pertussis sa Davao Region. Samtang gisiguro sab sa General Santos City Health Office nga dili mo kuyanap ang maong sakit sa syudad. Ari ang report ni Tony Humamil. Sa pakikinabi sa GMA Super Radio Davao, gibutyag sa Department of Health 11 nga 4 na ang namatay tungod sa whooping cough con pertussis sa Davao Region. Nag-edad matud pa og 1-month-old hangtod 4-month-old ang mga biktima. Busag ipahimangnuan sa DOH sa mga ginikanan nga pabakunahan ang ilang mga anak susama sa pentavalent vaccine alang sa mga bata, edad 6 week, 10 week o 14 week old. Ang pertussis con whooping cough, usa ka makatakod nga sakit nga makamatay ilabi na sa mga gagmayng bata. Makuha kini pinaagi sa pag-ubo, sipon ug pag-atsing. Nagasugod ang mga sintomas niini sa sipon, ubo ug lagnat, nga mulungtad o ganaa sa usa hangtod sa 2 ka semana. Ang yun, punta nga wala pa sa katuig, kompleto dyan nila bakuna. Dabaw na sa itong gitawag na itong vaccine preventable diseases. Sa General Santos City, wala pa'y natalang kaso sa pertussis sa syudad karong tuiga. Apan dunay napulo ka reported cases na itong tuig 2023. Usa dinhi ang usa ka 4-month-old nga bata. Hinoon nagnegatibo ang 7 human matest, samtang ang 3 wala na test apan closely monitored. This year, wala pa tayong naitala na kaso ng pertussis. Usually kapag may kaso ng pertussis, gina-monitor dyan na siya, especially sa City Epidemiology Surveillance Unit o sa itong local government unit. Gina-make sure na dili na siya magkalat sa community. Ginaadtuan dyan na siya sa barangay. Bisa na ini, naalarma gihapon ang buhatan, ilabi pa nganing bag-uhay lang. Nagdeklara og state of calamity ang Iloilo City gumikan sa nahitabong outbreak sa pertussis. Busa nagabiso ang CHO Jansan sa mga residente nga dayong magpakonsulta kung mamatikdan ang klase nga ubo sa ilang mga anak aron masuta. Para ma-verify kung naadjud kay pertussis, kinahanglan mga nag-sample ang laboratory para ma-test kung naay bakterya na nagakos sa pertussis. Labing maayo sab nga batasunon ang proper hygiene sama sa paghugas og kamot, pagsuot og mask ug likayan ang daghang tao. Gani ang ginikanan nga si Mario Almasin. Ginapasuot gayud og mask ang anak ilabi na kung mo eskwela. So dili siguro to pagkauso ang mga bata sa karon kay para kuan pud ang mga bata, safe pud ang bata pud o magmaster sa. Doon na matud pa scheduled vaccination matag Miyerkules sa mga health center o rural health unit sa Jansan. Nagabalay-balay sab ang mga health worker alang sa dili makaadto sa health center. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.